Nasusama sa Osaka Village dihang ipasigaan ang giant Christmas tree sa Dakbayan sa Mandawi sa miaging Disyembre 1. Ang report ni Femery Dumabok. Napuno sa kasadya ang pagpasiga sa Christmas tree sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi. Nahinganghang mga misaksi sa kanindot dihang gipasiga na ang Christmas tree ug ang ubang dayandayan nga nahimutang sa Heritage Park sa Mandawi City Hall. Nalakip sa dayandayan ang St. Joseph National Park ug ang mga tanom libo sa Heritage Park. Nakapadugang sa excitement mao ang fireworks display nga milungtad og 5 minutos. Ang tinudanay nga Pasko, diwas Pasko, dili lang sa Disyembre. Every time we do something good, ngadto suban, hilabinas ng inaanglan, that is Christmas. Dugang atraksyon pa kining balay ni Santa Claus nga naa sa tubangan sa City Hall. Hinungdan nga mapabataw hamtong na ang lingaw kaayo. Ilang nabatyagan ang diwa sa Kapaskuhan sa unang adlaw pa lang ning buwan sa Disyembre. Excited lang ta ba? Excited lang ta. Pasko rin. Kapalipay? Mga palipay sa Lingaw kayo. Dini kay night. Nindot kayo. Wala pa'y Pasko. Pasko na. Pasko na. Kay hapit naman 25. Uban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.